Okay, kauban na nato karon speakers linya ang spokesperson sa atong kapulisan sa Dakbayan sa Davao, Captain Hazel Tuason. Ma'am Hazel, maing buntag ninyo ma'am sa kapulisan. Good morning. Yes sir, magbuntag sir sa tanan na minaw sa imong programa sir. Salamat kayo. Ma'am, ang atong PRO, of course, parte man ta sa PRO 11, Best Yes, sir. Regional Police Office for this year. Unsa inyong Ye- kan ma'am? Unsa inyong gibati diaron sa DCPO? Ang Davao City Police Officer no nagmalipayon kay part of Police Regional Office 11 is Davao City o daghang tag na hatag po diha sir nga kung anong napili ang PRO 11 nga best region for this year. Mm. So sa atong mga accomplishments sa Davao City Police Office apil na diha atong mga programa sa Davao City Police Officer. Okay, salamat kaayo ana ma'am. Ma'am, ari ko sa kaning atong keeping Davao City safe. Ang atong mga ginahimo sa pagkakaron. Kumusta ma'am? How are we in the revitalized police sa barangay? Sir, ang Davao City Police Office nag-continue sir no pinagi sa ato ang isa po na sa ang revitalized police sa barangay nga isa sa mga programa sa DCPO sa regional Police Regional Office 11. So nagpadayon kini sir no sa ato ang in Davao City Police Officer na atay 66 ka barangays nga naay RPSB kung nakahatag na ta sa pagkakaroon sir no almost 450 quick impact projects sir. Oh, okay. That's very good. Okay. Ma'am, ari ko sa katong mga latest nga mga kaso bitaw katong sa Kalinan. Unsay pinaka-latest ato ma'am katong lubong sa duha ka mga pulis sa Kalinan. Update sa kaso. Yes sir. Yes sir, ang katong nahitabo sa Barangay Lacson sir no sa Kalinan, Yes, ma'am. ang duha na to ka pulis si Corsino is Lubong na Ugma, then si Chief Lagi is sa Sunday. Then ang kaso sir na file naman nato against sa suspects, katong kaso nga multiple murder, frustrated murder og kanang direct assault po sir. Okay. So kato ma'am, wala na sirado na case close na gyud as in. Yes po sir, based sa investigation sa atong kapulisan sa Kalinan Police Station, na-file naman ang kaso, nadakpa naman po ng suspect sir, so makuha na nato sir nga nasolba na ang maong kaso po sir sa pagkakaroon po. Opo. Kadtong sa umagad nga namo siya lugugangan sa Kalinan ma'am, unsay update na to ditong dapita? Yes sir, ang katong biktima ato sir is stable naman siya sir, tapos ang katong suspect is na-filean po og kaso sir sa Kalinan po Police Station. Oo. Napabatay update sa ubang kaso ma'am, like for example sa Bragas, asa natang dapita karon? Sa Bragas case sir no, kuan naman na siya sir kay nakita naman po tong ongbak, then ang kaso is nanampunta sa korte, nanawat sa korte. So ang korte sir no nagkuan nga kuan gyud sila sir kanang na kuan gyud sila nga ang kaso is lig-on against sa mga suspects nga nadakpan po sir sa related sa Bragas case po sir. Okay, I'm down to my last two questions ma'am. Balikan lang nako tong sa katubitang sa mga sa baganihan ma'am. Unsay atong lessons learned ato ma'am diha sa inyo sa kapulisan in terms sa atong pagresponde? Baganihan sir katong sa Marilog po. Opo. Unsay atong lessons learned ato ma'am in terms of responding sa mga call for assistance? Yes sir, sa katong sa pasabot siguro naman sir katong sa Lacson katong duha ka pulis namatay sir. Oh, katong duha ka pulis, I should say. Oo. Unsay atong nahimong realization ato ma'am? Yes sir, sa katong nahitabo sa amuang duha ka kauban sir no, dili na gyud magkumpiyansa labi na niining magresponde ta. Labi na ka ng mga hilit nga barangay gani sir, dili magyud magkumpiyansa bisan na atong i-rate ang Davao City nga safe pero dili lang gyapon ta magkumpiyansa kay dili nato control ang unahuna sa katawo sir labi na sa kainit nga ano sir no. Kainit kasuko during sa ilahang family conflict na naman prior sa incident good sir na sila ka na panaglalay sa pamilya so nahog na to sir no nga init na gito siya pag-abot sa pulis so ang pulis mo ay napungtan siguro sir sa mong suspect po sir. Oo, murag gamay ra siguro ng kwan ma'am tulo sa usa ka responding unit. Ang driver walay armas, ang pulis rin ay armas unya auxiliary wala po dapat siguro daghan Yes sir. Yes sir, sa nga na nga kuan sir no, gina-instruct na sa ato ang city director nga i-observe pirmi ang body-body system, coordination pirmi sa
sa station sir kung naay mga ingon ana nga mga reported nga mga tabang gani sir. So inform gyud dayon ang station nato labi na atong station commander para makabalo anytime kung sa mga insidente nga nahitabo sa area sir kung asa na nga yung tabang ang tao sir. Okay, ma'am, nahutdan tag panahon. Kadto lang siguro usa, ma'am, hangtod sa sunod natong update, Ma'am Hazel. Thank you. Yes sir, salamat kaayo sir. Thank you very much, Captain Hazel Tuason, spokesperson DCPO mga bayan. Salamat kayo, Ma'am Hazel.